Kap, O, pa mara niya ti may paay ko. ina ko magreklamo, Kap. Reklamo ko madagi karubak. Niya man rin ti ireklamo mo. Reklamo garuda, pero mi napuypuyat ah. Puro ka reklamo. Nya dyan. Napuypuyat ak ti kinabibidyo okay da. Medyo okay nga. Nagbibidyo okay da garuda birthday jay. Ki, parang Napuy-puy. napuypuyat ko ah. Apa yung kakadinapan? Hanak mi nga napan ata, damit nga naginbita. Apa yung kanayapan ki agabay mismo ti balayo. Wala mo, kundi na Nyamit. pa mo gibitamit. Apa yung kaming apa yung kaming hangkanapan ki kastala pag gito ti balayo ni. Tapos ata pa mo reklamo. Reklamo ko ata, nagpatpat nagbibidyo okay da. Nagpatpat nga alas 10 lang adya mare. Nagpatpat nagdakap. Adanak dya mare. Daka di nagkat. May salak dyan bilbidyo okay. Diyan. Tapos pa niya ti pa mo reklamo. Si DJ sintonado siguro ti pagkanta na yakap. Win siya ka dyan. Ayun na. Apa niya ti reklamo. Adi ko mga rugkap. Nagpatpat na kunam. Win. Apo mare at ti sakit mo. Sakit nga apal dedan. Apin ngamin ang kalatangan apan. Kaya daragin invite ka, pawanak garud. Gaputi sakit tinake mo, pamumi reklamo nga nagpatpat na Pero agad. oray hanggang alas 10 lang talaga napuyat na. Napuyat ak ti kwa. Kinapal mo nga kwa. Pangan da nga pangan ni Jay kay di da pa yagawa. Awis. Alati madingan niya mare. Amom laro nga daw okasyon jabe balay mo na apay ngamin nga hanganapan. Kailangan at invitasyon ng kap. Nagpa-birthday ka, kailangan at invitasyon. Nya ka sosyal. Ano may kabiting kap. Kailangan apay dati saad mo iti kwa kailangan pa nga yarami ng dagat imbitasyon. Kaya na dapat. Oray, di da ikan ti invitasyon. Basta kinatungtungdak ko ma. Adi ki hamit. Halos ang binisong gibalayon ang kapenapan. Nakasasidig. Nya may atang ugali mare. Mapan ka, pakibagay mo lang uran daga eban, mapang ka, tanong kwa. Ay, gasto kang mare, sungan daga eban, tanadilaw ka eh. Kipadpad, ibagba, lagi pudno kap. Kadildilaw ka ngamin nga tao, iso nga handa kang ayaban. Amin nga handa ngamin ki dildilawin. Kinyadahanda da kap. Kaya dati yan, makaroligas ka daw kami lang. Dalitson da. Adda, dalitsyon da. Utang tumila di jay. O, at ang ugali mga stati Utang madi. tumilang dagi jay kap. Kapchim eh. So, Utang mga- tumilaing. Gajayin, kumano ka tan. Reklamo ka nga laga. Kapay nga tagpapanaw ka kap kay pa nagaragreklamo. Kaso, de reklamo ki, umit dapat i-reklamo. Napamano ka to eh. Kapay nga kap. Mang perdi ka tiyal daw. Ibag, agreklamo na kanta, syempre napuypuya takmit ah. Ang gajayin. Ang kwa asla pag-apain pa dito tao ti karuba mo. Anak lapong di agreklamo. Ang pay, servin mit na kapitan mit. Daak jay, pamoy reklamo.